everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Hala, niingon baya si Afam, Richard ay nga, willing na siya mo pasaylo sa imong gibuhat. Basta makigminyo ko no kaniya. Hoy, ingna na siya. Wa ko magkinahanglan nga iyang pasayloon. O dili mahitabo nga makigminyo ko niya. Oh, Ingna siya, nga wa ko mahangol niya. Bisan 0.00000.1%. ambe. Ayaw ko pag nun, Ana Angel. Uy, kay tagsala kay mo doon lang opportunity baya. Pahimos lini nga dunay Afam nga interesadong makigminyo nimo. Kay kanang imong taras? Uy, way Pinoy nga makagustog makigminyo nimo, oy. Kisa nag-ingon ni mo nga wa. Ako di ay. Hala! Hala, attorney! Attorney, ikaw ni? Oh, imong phone. Sa pa nagisulti, Rona? Si Rona? Si Rona dito? Oh. Pwede nga misaka ang tingog din ng imong amiga. Unsa naman sa dituyo niya? Ah, nanawag si Ryan. Hello, Han. Han, narisa sa room ni Angel Maribe. Naisulti na to ang doktor. Ha? Sige. Muanan ako. Angel, attorney. Mubalik sa kwarto ni Angel Marie, ha? May sulti ko na mo ang doktor. Oh, sige Irene. I-update me, ha? Nakuida nga orange. Ganahan nga? Bago ko nagkaon og watermelon. Okay. Ako na lang nang itipon sa ubang prutas. Animal laki din ng Marvin, uy. Okay. Ang ayan, makaayo nga nagsulob og lawlaw nga t-shirt o kaki nga cargo shorts. Okay na ka? Okay naman. Wa pa siya makabantay nga nagpasiplat ko niya. Oh, sure ka nga okay ra ka? Namuha lagi ka? Tawag na akong doktor ha? Okay ra lagi ko. Chill lang. Ikaw ang relax. Namuha ka oh. Mas may na makasiguro ta ba? Ato ipacheck ang imong kuan, BP. Okay, Doc. Thank you, Doc. Laog kawa, uy. May gani, taas-taas gyapon akong baby. Kay kung Sige, dili Dok. pa, mabuking unta ko nga namuha tungod kay na-conscious niya. Asula ba ini? Okay. Noted, Doc. Thank you. Kadungogi ka, ha? Bawal ma-stress. Basit, may ganing tawana, uy. Nganong nigwapo man ni siya ron sa akong pananaw. Naminaw ka na ko? Ayaw sa nag-ituduy imong naong sa akong naong, uy. Naunsa man ka? Sorry. Mura man ko kagawa makadungog na ko. Anong di mo ko makadungog? Ha? Di mo ko bungol? Okay, sorry na. Naglagot na sad ka. Na-stress na sad ka. Kasi may di ma-stress ni mo. Okay na gani, sorry na. Ay, matuwag ko. Okay. Magtrabaho na lang sa ko sa kong laptop while matog ka. Ay, busit, uy. Di man ko makatug. Nisakit na lang noon akong mata si Gipiyong. Asa man siya dapit? Bukon ako kamay ang akong matapi. Tuara dapit sa couch. Focus kay siya sa iyang laptop. Di na siya kabantay nga nagtanaw ko niya. Magpapertan na sa ko nga natug. Magpa-pretend lang ko nga wa ko makabante niya. Taas na makigarbo ni Bayhana. Masuko na sad ni. Pero nindot kas pamati nga nagsigisig tanaw na ako sa hilom. Unsa kay naa sing hunahuna? Nadutlan ka siya sa gisulti ni Erin ganina. Nga angayan ko sa kong get up karon.
Murag mamalit ako dugang lawlaw ni nga t-shirt ug cargo shorts. Mo tingali ning iyang type. Pinaragid-ragid. Murag ko na nagtanaw na ako sa hilom. Uy, nakatug na di eh. Nagnganga pa. Ang akong pinangga gito eh. Be, mubawas ka na ko, be. Kanina sige kag tanaw na ako sa hilom, ha? Karon ako na sa tanaw ni mo nga natug ka. Kabuutan kag naho nga natug, eh. Sorry nga nagpahimos ko ron sa ikayon, ha? Maura man ni time nga makatutok og bayo nimo. Nga dili ka mo angal. Ay, sayang. Nang ako'y katungod. Ninduton ta kayo ikapon ng imong aping. Ug ninduton ta kayong hagkan. Pero, saan man nga wa man ko'y katungod. Mga iko lagi ko nga matutok nimo samtang natug ka. Mervin? Oh, ha? Oh, Nagunsa mo ka? okay. Pukawon unta te ka kay nag-aguo man ka. Pero nakamata naman ka. Askang. Nag-ago ko? Hmm. Murag, wa mo ko'y dam ko. Wagani ko kay bawo nga nakatuog ba daay ko? Nagaguo ka, uy. Mga gidali tikas pagduol para nga pukawon ta ka. Ay, may kani nakakita kog alipay. Oh, hinay lang. CR ka? Oh, Hinay lang. Ayaw pinakalit og lihok, ha? Higikan ka na tuog. Ati Ribi, gunit na ko. ay, kaya ra na ako. Oh, nibarag manggani ka, oh. Ako nalay gunit ni Mabi. Oh. Hinay ra gid ya, ha? Nya, panggunit. Inigbarog ni mo. Makalagot ba ni niya, uy? Pinakare-care, magmaayo. Angel. Oy, nag-amping sad ko, no? Okay. Nag-atang ra ko dire. Ay, basit man ka, Mervin, uy. Ganong uwi man kay ka mo care na ko. Makalagot man ka. Na-improve na lagi ni ilang gipakaon ako. Ni-improve na sa tingaling imong pipi. Wala mo saka siguro. Ay, may tag ma-discharge na ko ugma, uy. Magagad lang ta sa isultis, doktor. Okay naman gudang akong pamati. Maghuat lang kita sa desisyon sa doktor, okay? Naabot na si imong ilong ang ketchup, oh. Ay, duhag. Ako ray pahid. Tagailang kong tissue. Wa na? Naapa? Imo mahinong gikatag. Ako ra lagi pahid, ano lang pagluhag diha. Hi, ma'am. Oh, Manyang tambal after dinner. palihog lang og butang diha, nurse. Kulay pa ito ni ma'am, sir, ha? Thank you. Noon sa to, nurse? Ha? Oh man. Ano de? Oh. Sakto na na, oy. Sige magkagpahid. Ako lang gitarong, ay. Okay na. Limpyo na imong naong. Tiwas na kaon. Okay. Nganong, di pa man gihapon ko i-discharge. Nga okay naman ang akong BP. Wa naman gid mo saka. Ang gisulti si mong doktor, mas maayo nga obserbahan pagid ka for 2 more days para nga sigurado. Pangwarta naman ang ila. Wa naman gani siya mapakita din pila na kaadlaw. Hey, nasuko na sad ka. Musamot yun ka nga dili ka ma-discharge diri. Kung musaka na sa ng BP nimo. Anga, makalagot man be. Okay na ko. Mas naibaw ko sa akong lawas. Kalma lang lagi. Isipan na lang nga may bakasyon ka. Mugawas na lang gyud ko be. Abogado bitaw ka. Mupirma na lang kog waiver. Love. Sa? Oh, Kusila. I love this hospital. I love this hospital, okay? Tungod kay concern kayo ang mga doktor sa ilang mga pasyente. Concern pa oy. Gusto lang yun nila i-extend ang akong bayranan. Sige na lang, good. Covered bitaw sa imong insurance?
Thank you, Dok, ha? Pero, galagot na ba siya nga gi-extend pang iyang pag-stay din, eh? Okay na ang 2 more days. Kay, mubalik niya saka ang iyang BP kung ipaabot pa ni mo 1 week more. Oh, thank you gid kaayo, ha? Sige lang. Usa diya ka sa mga abay puhon sa among kasal. Okay, doke. Salamat kayo. Salamat kayo. Bye-bye. Oh. Sorry, Lord, ha? Sorry, God. Nakasagi kong angel. Pero maura di pagi nga. Magkauban mi nga iyang makita ang akong pag-atiman niya. Kung hinaot nga iya antang ma-realize unsa nako siya kamahal. Lagi! Ikaw gyud attorney! Rona? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.